Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, og si Danny. Sa dili ka pa mo tawag og pulis. Nganong dili man ang imong amo ang imong unang pahibaw-on sa akong presensya? Unsao man ako sa pagpahibalo nga wala pa siya dinhi? Wa siya dinhi? Hakon mao, hain siya. Bisi Daniela, hain si Daniela. Nakaila ka na sa Daniela nako. Ing na siya nga nia ang iyang ina-ina, si Carmina. Iya kong ina-ina. Hala, nagkasulti ka ni si tinuod ng babayana? Dili ko mahimo mo kumpiyansa. Kaya dagan na ba mangingilan dito panahon na? Ay, dili ako ni mo mailad! Wala sila din karon. Ayaw akong ilara. Ay, wa lagi ko mangilad, oy. Promise, cross my heart, hope to die. Ay, arang-arang mo ikaw ra. Nabahala ka diya, oy. Ay, napagsamok-samok ha. Kaya dili ko gusto nga, kanang ato pulitol kuspusuhan. Pwede na yun ka. Bahala ka diya, oy. Dili bitap ka magkasulod. Kung magsige kag samok-samok, ay tawagan o yan ako ang gwardya ng subdivision. Tuon! Giyon sa di tuon niya sa pagsulod din, he? Oh, nahilom naman ka. Naapa ba ka diha? Hoy! Oh, wa na may mitubag na ko. Mituon na tingali siya nga ina-ina ko Daniela. Iya na tingali ang gipahibaw. Dinhilang una ko sa kilid. Magpaabot ko nga mubalik siya og ablihan ako. Ay, kapoy na gyud itaon. Muyaka na lang ko dinhi. Kakapoy sa biyahe. Ug gutom pa gyud. Ay, wa man day ko'y kaon tibok gabi eh. Kaya gituman ako ang akong sugal gahapon. Inampak. Hapit na hinuon ko hipatye. May nalagani kay wais ko. Ay, kakapoy baya. Tambalan ko na ang iyang mga samat sa tibok niyang lawas. Dagdagan usag niyang mga labot. Ay, babe, I wish I could do more for you. Ay, nakatug si daddy sa sopa samtang nagtambal ko kagalingan ni Daniela. Dad, how can I make you stop? Dili ako ang klase sa doktor nga imong gikinahanglan. You need to have a therapy. Apat saon kung ikaw mismo magtumili. Baby, baby, thank God you're awake. James. Babe. James. No. Ayaw na pagbangon. Tingaling malipong ka. Babe. Sakit ang tibok na kong lawas. I know. Nakita na ni mga kong kayimtang. Please. Ipalayon ako gikan sa mga mahal. Babe. You are my best friend, James. Babe. Dili pa karon. Kanusa.
Unya na ba kung mapatay na ko sa imong amahan? Babe, I will try to convince Daddy nga dili ka na pasakitan. Ug nga iya ka lang buhian. Og kontini, Ha? unsay mong buhaton alang na ako, James. Alang ning suot ni mong higala. Danny, ay... You're awake. Oh, Baby. Ayaw. Please, ayaw pagduol ako. No. Baby, wakoy daw tang buhato ni mo. Dili na ko intensyon nga pasakitan ka. You knew I was careful nga dili maigo sa mga sensitibong parte sa imong lawas. Dili ko kini maigo. I was just out of hand, baby. Baby. Ayoko ganiti. James, Dad, Magpalaban ka sa akong anak. O si mahimo. Kay ako ka. Daddy, Sige na. Umana ang imong obligasyon din eh. Go ahead and tell the front desk. Nga mo check out na mi. Dad. Now! Yes, Dad. Daniela, please. Please, ayokong biyahe. babe. James! Yes, Dad. I have to go. See you later. James! Daniela. Dili na ko. No. Dili na ko, Jaime. Dili na ko kaya. Buhiin ako. Isaad kong bayaran tikas kwartang imong nabayad na ako. Tagil akong igong higayon. Ug unsaon ko nimo sa pagbayad? Pinagis pagbaligya sa imong lawas? Well, baby, I have a good news and a bad news for you. The good news is, gipalit na ka. And the bad news is, napalit na ti ka. And since napalit na naman ka, you are now my property. And baby, I don't buy and sell. Jaime, You are my property. And you are stuck to me till death. ingon ka ba usab ni Ini? Sa inahan nila ni James ug Oliver? Ayaw na siya gisguti. Gusto kong masayod. Wa kay katungod nga masayod mahitungod niya. Marigsama ba mi ginagatan si mong mga kamot? Stop! Nag-antos mo usab siya uban nimo? I said stop! Dapatan sab ko nimo? No. You are sick, Jaime. Wa ko'y sakit. May sakit ka sa utok. Dili ko buwang. Jaime, you need help. No! Wa ko'y sakit. Dili ko buwang. Kinahanglan magpakita kag Dr. Jaime. Nagkinahanglan kas ilang tabang. O guway, Gingnan ta ka gawa ko'y sakit. Dili ko buwang. Dili ko buwang. ayaw untok. Wa ko'y sakit. Dili ko buwang. Nakabati ka. Dili ko buwang. Buhi ko! Salbayos ka! Dili ko mananap aron ingnon ko nimo ini. Bisan makapila kay gawin pa ko nimo bayran. Dili pa ka naigo aron pakasamahon ko nimo sa usa ka mananap. Dali. No! No! Dali. Ayaw pagdool na ako. Dili ka mo sao. Wala ko tuyo ang akong gibuhat. I just... Dili ka lang makapugong mao ba? Paabuton ko pa ba nga makaton kas pagpugong si mo kaugalingon? O paabuton ko na lang akong kamatayon o ba nimo? No, dili ka na mahitabo. Oh, Jaime! Posible ka nagbahitabo. So please, let me go. No! Isaad ko. Bisan unsa kalisod paning kamutan ko mabayran ti kas akong dakong utang nimo, Jaime. Buhi lang ko. Pangayo bisan unsa. Ayaw lang ang imong kagawasan. Jaime!
pabait na ako. Ay, tingmata naman yung tanako ni mga orasa. Ibutang ko na ning basura sa gawas aron nga ma-pick up na ni Onya. Mayo kay nangabli ka na. Ay, kabaw! Kiat! At akihon man tani mo, ay! Kansa ka ba? Ako ang imong konsensya. Gipasagdan ko ni Mos gawas nga magpaabot ti buok kadlawon. Ay! Hala! Sila na ba kada si Jaime ang miabot? Yes! Yes! Magkita na sa pag-usab sa pinangga kong anak-anak, si Daniela! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!